Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon sa naginapos nga sumbay sa atong sugilanon, Tierra del Sur. Kulkul ko ang liog ni Ingrasya nga igsoon mo, Rolaida. Unsa to labati ko gikan nimo, Sir Maynard? Igsuon ni Ma'am Rolaida sa Ingrasya? Oo! Gitago nila ang kamatuoran. Kaya ang original nilang plano, mao ang pagpanimaos ka nako sa nahitabo kanhin ni Barsino. Nga ni adtong higayon na uyab ni Ning Rolaida. Oo. Dili di ay kay ako lang mo'y doon ay tinaguan. Lakip ka na sa di ay, Ma'am Rolaida. Tarsila. Pangandam ka mo, kaya sa sunod ng gabi, ang pagtakdol sa buwan. Ipahigayo na ang dakong kapistahan sa mapintas nga mananap. Kapistahan sa mapintas nga mananap. Kapistahan sa mapintas nga mananap. Lagi, ipahigayo na ang paghalad sa birhen nga gipreserbar alang sa katumanan sa propesiya. Andam ka na ba nga mahanaw ni mo sa hingpit si Brenna? Ha? Tarsila? Kani adto ko pang giandam ang akong kaugalino. Tong kinahibaw kong moabot gid kining higayon Kamamatay gid siya. Mamatay ang babaeng birhin nga halad sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Makaako ka, Tarsila? Ma'am Rolaida. Mama Tarsila, nga naman ka. Nga naman kay lakon man ka. Unya nagsigag kag pasiplat na ako. Wa man din na. Ma, unsa ko'y wa. Nay, nang lugmaw ang imong mga luwa sa mata. Brina. Anak. Anak ko. Masaylo ako. Aman ginahanglang mahitabo ang naisuwat sa karaang kasulatan. Mama Tarsila, usibot ni mong ipasabot, ma. Dili na ko mo ikasulti ni mo. Apan kini, mawalay timani. Mahal kay tag-am, Brina. Mama Tarsila. Menard, may isubok ka na ako. Isangon ko kanimo ang pag-adornos dakong altar sa ilawom nining karang bahay sa mga vidas. Alang sa unsa? Sa sunod ng gabi, ipahigayon ang paghalat alang sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Sugod ning adlaw. Sod ug gawas na ang mga disipulo sa kapatiran sa espiritual ug Brotherhood of the Snake. Menard, Ang matag usa magsulob og abito nga lubos ito. mao ba? Lakaw na pagpatabang sa mga obreros sa Azucarera de la Tierra. Yan din sa karang bahay sa mga Buenavides. Menard. Si Tarsila. Ang kiang kining nanawag. Unsa man kahitoyo ani niya. Oh. Hello, Tarsila. Sofronio. Oh. Sofronio, tabagi ko. Ang tigre nga Tarsila. Mangayo og pakitabang nako. Murag imposible. Maniyo, pamatay ako po niyong Tarsila. wala ko makasabot na ko. Ginaog na po karon sa nakong gugma sa ako mga anak. Ni Brenda o ni Grisha. Unsay buot nimong ipasabot. Gusto kong makuyo na paghatod kang Brina isip halad sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Ang propesya. Buot nimong pakyason ang propesya sa karaang basahon nga gihuptan sa mga Buenavides. O punyong, tungod kay doon ako'y nahimong sayop sa pagpreserbar sa babaeng birhin nga halad. Unsay buot nimong ipasabot. Inigbag ko lang, gihilaptan ko ang karaang
gibasa ko ang bahin sa propesiya o sa babaeng birhin nga halad. Unya, unsay imong nabasa? Nabasa ko ang uluhan sa ka-artikulo nga ang birhen nga ihimugso, patikan nga halad. Unya, Naigagapon yung grabe nga kung kakugang sa kung nabasa nga patikan nga halad ang ihimugso nga babaeng birhen isip halad. Patikan ko na sapat ang kakulor tapul sa liyong bahin sa dunggan ini. Ug patak sa kuno nga kulor tapul sa pribadong bahin nga nag-atbang sa duha ka mga paa. Kung magdikit, makita ang purbang tamig o espada sa impyerno nga nagkayo. unya, unsay gikabalag-an mo ni ana? Ha, Tarsila? Wa si Brina ang maong timailhan po niyong. Unsa? Apa nakita ko hinuon ka na kang Krisya nga kaluhan ni Brina. Tinuod yun ay ang gisulti ni Jumari Benavides na si Miss Crisha kaluha ni Brena. O po niyong maunay tinuod. O kung nakita mo ang ilhanan kag Miss Crisha, nga sa ato pa siya di ay unta ang birhen nga halad alang sa propesiya. O po niyong maong tamangi ko. Tamangi ko kay siguro yun kung pamatyon kami ni Minard Benavides. O kung sa labot kung pamatsyon ka mo niya. May labot ka. Kay ikaw ang amahan sa nagkaluhang buktutak. Unsa? Tago ko ang kamatuuran kay gikasilagan ko ikaw. Kay kunwa pakamaumot sa kong kinabuhi, ako unta. Mo'y piliyon ni Sir Minard o dili sing aning digya. Ang iyang asawa nga imong gilongos o gipatay. Gusto na. Ayaw na kinagiskot sila. Ngano, dili ka gusto mahisgutan nga ikaw ang kriminal sa karaang bay sa mga Benavides? Kinsa ka nang gikasulti mo sa imong cellphone? Tarsila, usbon ko ang akong pangutana. Kinsa ka nang gikasulti nimo sa imong cellphone? Sir Minard, si Sofronio, gisultihan ko na siya sa kamatuoran nga siya ang amahan sa ako ba nagkaluha. Tarsila, klaro ko kayong nabati ang tanan. Sumberkwinsa, dili mayong mapakyas ang propesiya nga pinakadikada ng ipangandaman. Sukad pa sa ako mga katiguangang mga Benavides. Sir Minard, pasaylo ako. Kapasayag kayon kung giunsa ko kini sa pag-amping. Sino'y puntiyong di ay mawakamahan ang mga Krisya, mamatar sila. Brina, Oh. anak. Uy, Brina, Nganong imo maning gitago na mo, ma? Nga naman, tungod kay ikaawaw ko siya. gikauwaw nimo tungod sa apan sa iyang pisikal, ma? Gawas pa na. Siya ang naghimo sa daghang mga krimen so baay nga karaan sa mga Benavides kaniadto. Og siya sa nang milugos o mipatay ni aning mabdig na nga inahan ni Dong Giovanni. wa patya si anhindig na. Wa! Aksidente ang iyang kamatayon. Gipatay siya, Sir Minard. Gipatay si aning digna. Og si Ponyog ang nipatay ubos sa imo kamangdoan. Uwa na ko makasabot sa mga panghitabo karon din, ma. Wa na gyud ko makasabot. Brina! Brina! Sumberkwinsa, gigamit ni Rolaida ang akong sakyanan. Oh, dili sa mahimo magpalayo, gikan din Dili! Kinahanglan nga ako pag maabtan sila si Iha Krisya ug Iho Jomari sa kumbento. Dili mahimong mobalik sila sa karaang bahay sa mga Benavides. Maalaot si Iha Krisya kung buhaton nila kana. Gusto, kontakon ko bisan hain nila ni Jomari o ni Krisya. Mao ka na ang tanan kong nabati gikan kang Menard o ni Tarsila. Busa palayo ining dapita Iha Krisya. Aron dili ikaw ang mamahimo niyang halad sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Mami Rolaida. Og sino'y punyong mo'y amahan ninyo ni Brena? Daghang mga revelasyon sa mga tinaguan ang hinay-hinay ng nayagyag. Dugay na ko nasayot nga si Punyong mao ang kriminal kaniadto sa karaang bahay sa mga Benavides. Ug siya usab ang nipatay ni anhing digna nga inahan mo Jumare ubos sa manto ni Minard Benavides. Mga higala, atangi ang katapusang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Tierra del Sur,
Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!